Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, atong gihandom ang mahal nga Birhen sa nining adlaw nga Sabado. Ug atong pangayoon gikan kaniya ang iyang panabang alang kanato nga malingkawas na tani ning atong giantos nga pandemic ug nga ang ato untang mga benefactors mahatagan usab sa ilang mga grasyang gikinahanglan karon bugti sa ilang pagsigig tabang anhin nato. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. O giluwas mo ako sa hulga sa kalaglagan. Busa nagpasalamat ako ug nagdaig kanimo. O Ginoo, nagdaig ako kanimo. Sa batan-on pa ako, sa wala pa ako musugod sa akong mga panaw, nagampo ako nga maisugon aron hatagag kaalam. Miadto ako sa templo ug nangayo kaniya ug pangitaon ko siya samtang may kinabuhi pa ako. Gikan sa akong nagbuklad nga kabatan-on ngadto sa akong hinog nga katigulangon, siya mo'y akong kalipay. Nagsubay ako diha sa iyang agianan sukad sa akong kabatan-on. Nakadawat ako sa kaalam diha sa akong pagsugod pagpatalinghog kaniya o gigantihan ako sa usa ka dakong kahibalo. Sa kanunay ako nagtuon og nagmapasalamaton sa tagsa-tagsa nga akong mga magtutudlo. Hugot ang akong tinguha sa pagpuyo nga maalamon ug sa paghalad sa akong kinabuhi alang sa hinungdan sa kaayo. Wala ako'y pagbasol. Nakigbisog ako alang sa kaalam ug hingpit ako diha sa akong panglihok. Sa akong pag-ampo, masulubon kong gikumbisal ang akong kakulang sa kaalam. Apan hugot ang akong tinguha sa paghupot kaniya ug hipalgan ko siya pinaagi sa pagbantay ko sa akong kaugalingon nga mahigawas sa sala. Mitubo ako diha sa kaalam, sukad sa unang pagkakaplag ko kaniya, ug dili gayud ako mubulag kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong
sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, naghatag og ginatman sa tawo nga yano. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, naghatag og kahayag sa mata. O Ginoo, naghupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaw ikaw, O Ginoo. Unya namalik sila sa Jerusalem samtang naglakaw-lakaw si Jesus sulod sa templo, nangadto kaniya ang kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudiyo, ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Ug kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Mingon sa Jesus kanila, mangutana ako kaninyo ug usa lang ka pangutana, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod pagbuhat niining mga butanga. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Unya, nagtimbang-timbang sila sa ilang itubag kaniya ug nag-ingnanay, unsa may atong isulti? Kung moingon kita nga gikan sa Dios, musumbalik siya pagpangutana, unya ngano man nga wala kamo mutuo kang Juan. Apan kung mutubag kita gikan sa tao, nanghadlok sila sa mga tao kay ang tanan nagtuo manggod nga si Juan tinuod nga propeta. Busa mitubag sila kang Hesus, wala kami masayon. Og miingon si Jesus kanila, nan dili ko usab kamo tug-anan sa katungod ko pagbuhat
niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon nga gipahigpit pagpatuman ang protokol tungod kay misaka ang atong COVID cases. Usas gidili kanig yung bata dadon sa simbahan. Unya magdakag bata niya pangutanon ka diin man kag katungod nga magbuhat ani. Kinsa may gahatag nimog katungod? Unsa may imong itubag? Hingka ako, buot day mo nako. Ako maning katungod. Kana katungod sa nimo. Gitawag na siya og personal right. Unya moingon dayon ang authority pahawa dinhi. Kay mas labaw ang katungod sa gobyerno nga mopatuman sa balaod kay kanimo nga mosupak. Mao na pwedeng prisuhon ang individual person nga mo insist sa iyang right bisan pag ang government ni bawal ana. Karon si Jesus misupak siya sa gibawal sa ilang gobyerno or iyang gikoreksyonan ang gibuhat sa ilang gobyerno. Gobyernos mga pari, gobyernos mga Hudiyo, kadtong pagpamaligya og mga hayop, pangilis og kwarta dito sa templo, iyang gipanglimbuad, iyang gilimpyuhan, iyang gipapahawa, maotong gipangutana siya diin man kag katungod sa pagbuhat niini. Unsa man to'y gigamit ni Kristo? Personal right? Unsa may ang gigamit? Wa man siya musup atong pamaagiha, iya man gisupak ang standard ba nga balaod sa templo, ang balaod sa mga Hudiyo, sama ng balaod sa adlaw ng igpapahulay. Iya man gisupak. Nya unsa man? Sakto to siya dili. Kay kung sakto to si Jesus nga nagsunod ra sa iyang gusto, aw sakto sa nang magdag bata dinhi bisag bawal. Sakto sa nang mga tiguang nga moanhi dinhi bisag bawal. Asa man? Sige, tubag. Asa man? Sakto si Kristo o sayop? Uy, tubag mo eh. Aron sad ba atong marilit sa atong kahimtang kay naabi daghang mo insist karon siyang personal right. Sige balita ay ayaw mo pangadtog beach. Ala nagsigi beach party na hinuon. Ato ana gipanggukod na sad, gipang swab na sad, nga positive na sad. Ana didto. Sa ron nato ani ron. Ingnon ka nga ayaw pagpuyo-puyo, ingnon sa simbahan, ayaw pagpuyo-puyo. Ingon, amo man katungod. Ano man day? Buot mo na mo. Kami may naghigugmay. Hala, puyo-puyo gyud siging tinukhangay. Kugos anang bata, ang mga ginikanan, way kasal. Magpabunyag pa. Nagpabunyag sa bata, pero silang duha di mudawat sa sakramentos kaminyoon. Sila untay angayan nga muunag dawat sa sakramentos kaminyoon sigon sa balaod sa simbahan, dili kay ang bata mo ipabunyagan, kay sa wapa mataho ang bata, tinukhangay naman to sila. Niya ang sakramentong gikinhanglan sa ilang pagtinukhangay kadto mang kasal. Uy, may magpabunyag naman nun. Usahay katulo na nagpabunyag, wa lang gyapoy kasal. Diha pa gani akong gibunyagan din eh. Amot hinumdom ba ning atong sekretary? Akong gipangutana, ikalima na to niyang anak. Wa lang gyapoy kasal. Kay di ako no sila ready. Pero 5 na naigo. Unsa man na? Unsa man na siya? Pagsupak o pag-exercise sa katungod? Sige, supak. Kamo, supak saan mo? Anong ni amo din eh? Nya nganong kusog mangitang musupak, basuko manggain nung tagbadlongon.
Masuko hinuon ta kun ato yung i-impose og unsay kauyunan sa panggobyerno, mapanggobyerno man sa simbahan o panggobyerno sa atong civil society. Nganong masuko man ta? Tungod kay saan? Tungod kay yawan onta. Mao na siya. Ang yawa ra gyud di mo sunod, bisag Ginoo pa di niya sundon kay siya ra gyud masunod. Masuko gyud ang yawa kun badlongon or koreksyonan. No, kamong nangasuko diha. Bawo nako sa mo. Nakaron si Jesus mga igsoon, wa mag-exercise og personal right. Dili to iyang kaugalingong katungod. Niingon siya, sige kuno be, tug-ani kuno ko ninyo, kamo say hukom, kay nagsigi mamugdawat anang bunyag ni Juan, akong igagaw. Diin man siya katungod, nga namunyag man siya, nga wa man mo maghatag niya katungod. Wa man to ma-appoint, wa man to ma-ordain si John isip pari sa mga Levita or Levites. Wa man siya nabilong adto, wa man siya gi-ordain. Iyang papa pari sa una, pero siya dito siya gapuyo sa desierto. Way taong ni dool niya, wa siya kaon dito nga pagkaon na to, doon ra og dugos. Nya paghuman dito sa desierto, pagdako na niya, namuniyag na siya. Isa diin magkatungod si Juan ato. Ay, naglibog sila eh. Isa bitaw no, diin ba nagkatungod si Juan? Ug atong ingnon nagikan sa tao, mingon sad siya, nganong nituo mo niya nga Ginoo ra may itong sundon. Ug mingon sa tangagikas Ginoo, ingon sa diron siya nato, ngandong wa man sad mong mutuo niya. Oh, mao na siya. Karon ang katungod ni Kristo mga igsuon mao ang divine right, ang katungod sa Ginoo. Ug mao ni ron ang atong giwagtang sa atong katilingban. Daghan na kay tag mga human rights, daghan na kay tag mga human laws, pero ang atong kasagarang giwagtang ang divine law ug ang divine right over us, over the world. Kanabang dunay katungod ang Ginoo nga mobadlong nato, dunay katungod ang Ginoo nga mo giya nato, naay katungod ang Ginoo nga atong paminawon, atong sundon. Karon dias imong kinabuhi, ikaw rong simba dinhi. Saman, naapay katungod ang Ginoo nimo? Ngayon, ay nalag mong tubag kay lanog guys tanan, lingian na lang na imong tupad. Ang pangutan ay napay katungod ang Ginoo nimo. Sige, nanay katungod ang Ginoo nimo. Iya, kanang imong colors buhok, napay katungod ang Ginoo sa imong buhok o ika na lang nagbuot? Kanang imong kilay kisay gabuot ana ron, napay katungod ang Ginoo diha nga mo koreksyon nimo ana? Napay katungod ang Ginoo nga mo koreksyon anang imong pagsigi gamit og kondom, kanang pills? Napay katungod ang Ginoo? Kanang imong pagputol anang imong fallopian tube sa ligation, naay katungod ang Ginoo diha? Imong gihatagag katungod sa imong fallopian tube? Kanang imong pag-abortion, naay katungod ang Ginoo nga mo koreksyon nimo nga ayaw nag-i-abort ng bataa? Napasay katungod diha sa imong pagmabdos? O ikaw na lang yun? Kani mga pangutanaha ba? Napay katungod ang Ginoo sa imong yuta nga motudlo nimo unsaon paggamit, o ikaw na gyud mo itag-iya og naay katungod sa imong yuta nga hasta ang Ginoo di na nimo paminawon? Napasay katungod sa imong mga anak, o ikaw ra gyud magbuot kung kanus-an nimo hapuhapon, kanus-an nimo kusion, hapakon og yaw-yawan? Sige, tubaga na. Napay katungod ang Ginoo sa kolekta o di ana lang gis akong bulsa? Napay katungod ang Ginoo aning kolekta ro simbahan o di ana lang gis pare? Kanang mga pangutanaha ba? Sa imong pag-uyab-uyab, napay katungod ang Ginoo mobadlong ninyo nga ayaw mo pag premarital sex, ayaw mo paghimo ana mga physical intimacies nga laway kay tanan? Ang imong cellphone, naay katungod ang Ginoo unsay imong tan-awon? Sige magtanaw ng porn. Napay katungod ang Ginoo mo badlong nimo diha o ikaw gyud mo ay dunay katungod sa imong cellphone?
Daghang mga butang angay nato ipangutana. Imong kwarta karon, kanang naros imong pitaka, na ikatungod ang Ginoo nga moingon ihugda tanan sa kolekta. O may ka, ngikagod, ako kuning papalit og sudan, ihugda no sa kolekta. Uy, tubag mong. Tanawa. Karon sad kita sad mapukog sa dam, bitaw no. Mao na kung ang Ginoo pa lang untay atong paminawon pag-una, kung gituman pa nato ang gibuhat di ba Mary nga seek first the kingdom of God and everything will be given to you, nga ang pulong sa Ginoo mo'y gihigugma ni Maria, ug kana pala untay itong gisunod, unta ning COVID. Kay kining COVID kwaon ra nis Ginoo, kay di siya mosugot nga masakit og COVID-19 ang iyang mga mas kanabang sanena masunuron o matinuman lain sang matinumanon. Aka naman kusog mosunod nga mga buutan nga mga anak. Kamong mga ginikanan, makatugot ba mo nga ang inyong anak dagmalan nya buutan kayo? Dili gyud. Nya kay ang Ginoo supreme power man siya. Kaning mga COVID, kaning mga sakit, sama na mga diabetes, kanang mga cancer, kanang uban pa dihang mga sakit nga grabe kay tanan. Sa yawa man na, niya ang yawa, andi ra man as gahom sa Ginoo, protektahan gyud sa Ginoo ang untata. Nya nga man ta protektahe, kay ang Ginoo karon lagi in general gamay na lang kaayog right sa atong kinabuhi. Musangpit ra gid ta niya kung nagkalisod na ta. Nya moingon dayon ta pagsulti, gibuhat tanako ang tanan. Karon Ginoo na lang gyud mag-igo. Uy, istoryahe nagpataka ka na lang tabi. Gibuhat na gid nako ang tanan. Karon Lord, ikaw na lang gyud mag-igo. Stage 4 naman gyud. Paghimog milagro, mutuo pag yun ko pa dir nga naay milagro kay gibuhat na namo ang tanan. Nasayod yun ang Ginoo na. Siya na lang gyud mag-igo. Dili oy. Ing na hinoon unta gisunod namo ang Ginoo sa tanan niyang pahimangno karon stage 4 na. Congratulations, padong na ni nga mobalik sa Ginoo. O ana, ayaw pagsigig pangayog milagro. Ang himua hinoon ang pagtuo nga inig kamatay na to din hitungod kay na cancer ka stage 4 balik sa Ginoo. Ay napagkisi-kisi dag kimo-kimo pag yun stage 4 ay na lang. Dialysis pag yun, niya katulos o sa kasimana, kaupat o sa kasimana, para lang mabuhi. Imo pa nang gidonate ang mga bata diyang galakaw-lakaw. Niya ikaw diha, pahuway lang ka. Dangtag mga 3 ka adlaw, wa na ka. Balik na kas Ginoo. Niya mga bata, buhi pa. Sila na sa to'y madiabetes, sila na sa makidney failure. Magkita mo dito, langit. Ana, relax raon tata. Oy, mao ni ron. Sige natang paningkamot nga maprotektahan ang atong lawas hangtod nga magtigom na tag maayog kwarta kay panaganas atong masakit unya ka. Mao man na. Uy padir wa ra ba jud kay asawa unsa na lang masakit ka kinsay mo atiman nimo. Ngano mo daygoy mo atiman? Kining magsigig rosaryo din di gyud mo atiman ako. Gabaan na. Kanang magsigi dinig simba ana sige kalawat ani akong kamot sige ko pakalawat nya di mo atiman ako bantay la mo unya mabalaka day ko ana kinahanglan jud kong mga asawa kinahanglan jud kong muhimog secret relationship na sa panagsa pero ang ako ba ayaw ka blaka oy ug mamatay ka pa dir wa ra ba jud kay sa ingon anak kanang plan sa St. Peter. Oy, gilibrihan nami sa St. Peter karon. Buotan kay taga St. Peter gilibrihan nami. Ang gusto niya nga mga matay nami. Ay, taga St. Peter ay. Wala. Ini kasakit na daghang parishioners. Og di mo atiman gabaan. Kana ra gud. In short, kung magsunod tas Ginoo, wagid tay kabalaka. Kung magsunod tas kabubuton sa Ginoo, way makabuot nato nga bisan kinsang tao.
Matod pas usa ka santo, mo si St. Augustine ba to? Ingon siya, love, then do everything you want. Love, then do everything you want. Higugma, nya buhata ang tanan, why makabuot nimo. In short, himua ang tanan out of love. Pirmi gyud kang sakto. Basta ang imong pagbuhat out of love. Ug mo color kas imong buhok, kinahanglang out of love of God and love your neighbor. Kana mo man sugos gugma. Kung mo kiss-kiss kas imong kilay, see to it nga you love God and your brothers and sisters. Kung magpalaygit ka, see to it you love God, and that is for the love of your brethren, not for the self. Okay na. Og musimba ka, siguro ang nahigugma kas Ginoo dili sa pari. Ano na siya? Kay mabiktima ka diha. Kay ang uban ra ba magpili og pari. Ikahibaw, kinsa day mo misa, kinsa sikuan sa ato lamilaing simbahan na. Magdukaon ta ng pariya. Ikaw mo giduka, nganong ipasangil ni mos pari, wa kay batasan. Ika pa'y mo rin simbahan, unya ari matog, unya ang pari, bagay imong pasanginlan. Munas ginhawang barog-barog, pari diri, wali diri, nya ikaw da imo lang katulgan, ang pari, bagay imong pasanginlan. Grabe naman sa ikaw eh. Paminaw diha. Ingka di man gyud madapat diri kay luya maigtingog. Ano imong napasanginlan ang luyag tingog? Di man ko kasabot, o bugo ka. Di ta joke. Ang pasabot lang nako basta out of love, di jud ka magpili. Di ka magpilig tao, di ka magpilig simbahan. Simba dito kay nice kay ilang church. Oh, ang simbahan mo ay imong simbahon o ang Ginoo nga naa diha sa simbahan. Wa na tay kahumanan ani, manindog na ta. Mga igsuon, katungdanan natong tanan ang pagsunod sa kabubuton sa Dios ug sa iyang mga pinili nga mga pangulo. Busa mapaubsanon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, nga magpabilin unta silang malig-on sa pag-atubang sa mga hagit niining modernong panahon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga ang panagbangi muhunong na ug moangko na unta nato ang kalinaw ug kahiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay nga magbuyo na sila sa kahingpitan sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Amahang langit nun, gibusog mo kami sa lawas nun og espirituhanong pagkaon
Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong ugma, sa upaw santusa. Kining pano, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mong pangalihan, ihatag na kanamo, ulang itong Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, Si Kristo nabanhaw, si Kristo baliknan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong adang. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ganas sa mga langit, pagdaygo ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pag-ud dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming balaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mo maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, una ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nagkanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampu mo kami, mga makasasala, kanunog sa hatak na sa kamatayon. Karuno sa takna sa Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi.
Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa mao ang divine protection, Diyos nun nga pagpanalipod. Mahitabo lang ni kung atong hatagan yun ang Ginoo ug sundo nato ang iyang katungod, isip atong magbubuhat ug manluluwas. Update sa ato mga nangahalin nga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa ato mga projects dinhi. Ang nahalin niabot na og 3,728 slots. Pakpa ang atong nahibilin 1,272 na lang ka slots. Ang Mary's Embrace na karong adlaw na to gamiton 800 man to atong gipamaligya. Ang nahalin as of yesterday ning abot nag 665 slots. Pakpakya po. 135 slots na lang ang nahibilin. Ato ning suwayan og ihaprong adlaw og makahuman baka ni mahurot baka ning 135 sa inyong paminaw mahurot ni kung mamalit mong tanan ron dito hurot gini siya 135 lang na pero di mo mamalit lingiw-lingiw ra mo diha unsa may sa makahurot ana so na may daghan sad nga ipunon pa so ako tong ipaihap to nato aron karong hapon aton tan-awon og makompleto bagi ng 800. So karong adlaw padayon ang pag-distribute sa ato mga 5 kilo packed rice ngadto sa ato mga kabus nga mga kaigsuonan sa lain-laing kapilya. O niya ato sang himuon ang culmination karong hapon, alas 2 ang motorcade, alas 4:30 ang misa,
Nya mo na atong Sunday Mass, wala na tong alas 6 nga misa. Nya dayon inig humas misa, naa dayon ang kadtong final judging sa atong mga sagala, magpili tag kinsay mahimong Flower of May. No? Iampo nato, maayo lang ang dagan sa ato karong simple pero makahuluganon nga kalihukan paghatag og dakong pasidungog sa mahal nga Birhen Maria nining Flores de Mayo. Isip mao gini ang buwan, usas mga buwan nga atong i-dedicate sa mahal nga Birhen Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Yesu Kristo, daw sa bitung sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan.